Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumanaa ninyo. Maaraw sa karili. Aron maandam kita pagsaulog ning santos nga misa, mutuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa tong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ugadaig sa iyang mga tao, di sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Amahan magpagkakasasama. Nagkasimang kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo. Nagkadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nakawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawata ang among pangaluyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdang ko, Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, bihag sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, imong gigasa kanamo ang kalipay sa pagsaulog niining solemning piyesta sa mga apostoles Pedro o Pablo. Pinaagi kanila ang simbahan na kadawat sa sinugdanan sa tinuuhan. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahuna, si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gidakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipriso si Pedro o gipabantayan og upat ka pundok sa mga gwardya nga tag-upat ka sundalo matag pundok.
Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya, inigkaliwas sa pangilin. Busa, gipriso si Pedro didto sa karsel, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayo na niya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gigapos siya duha ka kadina og labot pa. May mga gwardiya nga nagbantay sa ganghaan sa presohan. Og sa kalit, mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midanag sa karsel. Unya, ang abaga ni Pedro giyugyug sa anghel. Gipukaw siya og giingnan. Bangon dayon. Og diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, pagbakos og pagsapatos. Gituman kini ni Pedro og ang anghel miingon, pagkupo og nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya pagula sa karsel. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel. Kay abi niyag nakakita siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardya ug unya sa ikaduha. Og nahiabot sila sa ganghaang putaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon og nanggula sila subay sa usa ka dalan. Og ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa nga tinuod na hitabo kaniya og miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel o giluwas kanako sa gahom ni Herodes og sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Magluwas kanila, mabandukong kaniya. Daikon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Pahimayang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog ka nako og malipay. Ang anghel sa Ginoo, magluwas kanila, mabandukong kaniya. Imayang ginuban ka nako. Magambahan kita ron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo, gitubag ako niya. O gilawas ako sa tanan kong
pati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Magluwas kanila nga malungkot kaya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga madlukon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila. Nagamtama og tanawa unsa kamayo ang Ginoo. Ulahan ang tao nga nagadango kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga madlukon kaniya. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong, nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo, ang matarong, ang maguhukom, ug dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeyo ug giluwas ako gikan sa bakba sa leyon ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Pilipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao,
kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sumala sa gisugilon sa sinugdanan, karong adlaw sa ulog nato ang importante kaayo nga piyesta, Solemnity of Saints Peter and Paul. Usa sa mga espirituhanong pagtulunan nga atong mabitbit ug mapunit gikan ni ining maong kasaulugan mao ang pahinumdom mahitungod sa katahom sa atong simbahan nga nagagikan gayud sa atong Ginoong Hesus. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Pedro, ikaw Pedro nga sa ato pa bato, ibabaw kanimo tukuron ko ang akong simbahan. Ang imong idili sa yuta, idili sab sa langit. Ug ang imong itugot sa yuta, itugot usab sa langit. Sa laktod nga pagkasulti mga igsuon, nagpahinumdom ni nato sa kanindot sa atong simbahan nga gikan gyud ay ni Jesus ang atong Ginoo. Nga sa ato pa dili lang intaw ni inimbento lang og tao, gikan gyud ni sa Dios nga nianhi sa kalibutan nagpakatao diha ni Kristo Jesus ug nilungtad latas sa mga katuigan kay matod pa sa atong Ginoo dili makabuntog niini bisan ang kamatayon. Kung atong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, maka-proud kining mensahe sa atong ebanghelyo karon tungod kay nagpadayag kini sa kaanindot sa atong kahiusahan sa usag-usa ni ining simbahan, tali kang Kristo nga atong ulo kinsa mao ang atong maayong magbalantay. Gani nang buntag nindot kaayo kay ang atong arsobispo Alberto Uy didto sa Roma midawat siya sa pallium o sa kabisti nga hinimo gikan sa balhibo sa karnero nga nagsimbolo sa iyang kahiusahan sa Santo Papa, sa iyang pag-atiman sa mga karnero nga gitugyan sa Dios kaniya dinhi sa metropolitan sa Sugbo, which includes Dumaguete, Bohol, ug Maasin. Dinhi mga igsuon na proud kita apan nagtangag sabnisiyag bugat nga responsibilidad, the burden of obedience. Labi na sa mga sitwasyon nga lisod ang pagkamasinugtanon sa tingog sa simbahan. Agi conclusion mga igsuon, kung tugutan ko ninyo mo share, na ako'y classmate nga nagdebosyon yun siya sa usa sa mga titulo sa pag-aparisyon ni Maria. Dili lang ko muhisgot og asang aparisyon kay makiha niya ko. Apan sukad pag yun pag high school, hangtod na abot siya theology, dibuto kay siya ni adtong maong aparisyon. Hangtod nga giingnan siya sa iyang spiritual director. Uy, kana baya nga aparisyon, nisulti na gyud ang simbahan nga dili na siya authentic. Gani, dako kaayong mga ebidensya gipadayag nga posible gani nga diabolic ang origin ni ana. Mao nga undangin na ng imong debosyon. Apan ang akong classmate, kay dibuto lagi kay siya, niingon siya, Pader, dugay na kay kong nagdebosyon ani Pader. Sukad pa pag high school, mao gyud ni ang akong gisigig ampuan, dihir-nihig gyud ko magsigig rosaryo.
Pahala mo diha, pader. O giingnan siya sa iyang spiritual director. Kung dili ka maminaw sa simbahan, kinsa man di ay ang imong paminawon. Ug kadto ng mga pulong, nakapatay og niya. Tinuod, no? If I will no longer listen to the church, then whom should I listen to? Ang akong kaugalingon? Ang tingog sa kalibutan? Ang mga gidiktar sa lain-laing mga tingog niining modernong panahon? Nindot di ay kaayong mga igsuon, niining piyesta ni San Pedro ug San Pablo, mga apostol sa atong Ginoo, gipahinumduman kita that there is a voice that guides us, that reminds us, that echoes to us the voice of the Good Shepherd, ang mga maymay sa atong maayong magbalantay, si Jesus. Kagipalanog ka nato, pinaagi sa tingog sa simbahan. Ang gipangayo nato, mao kini, andam bata, maminaw, ug labaw sa tanan, andam bata, magmasinugtanon kaniya. Mao nga ang opening prayer ni ining Santos nga misa, nindot kaayo, tuguti kami sa pagsugot sa gitudlo ni ining mga apostoles. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa on this great solemnity of Peter and Paul. Unta ma-proud kita to be members of this church. From the beginning, gikan yun ni Jesus, gipasa sa walay bugto sa nagkalain-laing mga leaders sa atong simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ug ang atong pagka-proud member ni ini, mapakita ug mapuy-an nato pinaagi sa atong matuuhon nga kamasinugtanon sa tingog sa simbahan. Manindog palihog, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, ay katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Katilingbanong pag-ampo atong tubag, Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi, nga iya ni San Pablo, diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang mga pangamuyo. Nga higugmao nato ang atong pagtuo, ug magmadasigong mopaambit ni ini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag og kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang mga pangamuyo.
Itugyan nato ang atong pangamuyo ngadto kang Maria, inahan sa simbahan. Itang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Langit nung Amahan, dungga ang pagtuaw sa imong katawhan, ug aga ka kanunay ang among mga lakang diha sa pakighiusa sa imong santos nga simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsuon, pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo sa mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya siya nalan, alang sa kasalanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles kining gasa nga among gihalad, aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan, ug makatabang kanamo pagsaulog ning sakripisyo diha sa gugma ug kahiusa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong magpasalamat kami kanunay ug sa tanang dapit, tungod kay gilipay mo kami niining pagsaulog sa halangdong mga apostol, ang San Pedro ang pangulo sa pagtuo ug kang San Pablo ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa simbahan gikan sa nahabilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag usa nagtigom sa iyang kaugalingong paagi sa kahiusahan sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Busa uban sa mga anghel nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kadahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos, gayud ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Kabag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha kay Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Palaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. San Jose nga iyahang bana. Uban sa mga apostoles, San Pedro, San Pablo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtuhuran. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Sa iyo ang ay sa langit.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sonay, panagdait, manaa kaninyo. Sa Diyos, mahal na sa mga sala, sa kalibutan. Kaluhi kami, atagi kami sa Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako.
Magampo kita. Ihatag Ginoo kanamo nga nabusog ning sakramento ang pagpuyog kinabuhi diha sa simbahan sa ingon nga samang magmakanunayon kami sa pagpikasapan ug diha sa doktrina sa mga apostoles mao sa unta among kasing-kasing ug kalag linig-on sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Itugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kanimo. manalangin kanatong makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, pauno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.